Kaon ka ha? Anong nihilak man ka? Ha? Anong nihilak man ka? Ha? Sakit yung kayo sa isip ko sa kaginikanan, tino. Nang bingon ani mong anak. Anong nihilak man ka? Ha? Kuya. Kani isip isa ka ginikanan nga maingon ani ang anak. Sakit yung kayo sa atong dughan. Gibuhat yun yung tanan paraan ni ate.